Good morning, good morning. Chika-chika lang sa tanong. Kay atong lantawon ba ning mga upload sa Facebook ba? Na manggugkoy nakitaan nga. Nagpahuman siya sa iyang mga anak. Nga gipasagdan ra ang mga ginikanan. Nga naglaid intawan sa kalisod. Kay sa pagpangiskwela pa sa mga anak, daghan pag kaayog mga utang bayron nun. So, dili, kay bawta nga, dili responsibilidad sa mga anak nga mo hatag sa ginikanan o financial no nga support. Pero siya ro naman sad makakaon og mga high-end nga mga restaurants niya. Ang ginikanan diri nagkadusingot, nagkagidlay pa og paningkamot kay aron mabayran ang utang sa paggasto sa pagpangiskwela sa mga anak. Di ba kaha in taon hilabon ang inyong hangdughan ana no? So mauna siya nga kanang mga ginikanan sa maniguro gud pud ta og kanang set aside ba og mga financial nga para sa ato gyud kay lisod gyud kaayo. Wow, baya gyud pud og mangayo tanong. Lahi ra man gyud nang ihatag nga voluntary kay ang imong feelings nindot pero og mangayo ka perting uwawa gyud pud og mangayo ta kay naana sila'y pamilya, ilahan na ng kanang responsibilidad pod nga maghatag og kaugmaon sa ilang mga anak. So kita nga mga ginikanan sad nga nagasto og mga anak kanang makakita man ta nga unsay maayo og dili kay og mahimo nga dili nimo paliton kay igo ra na nimo nga kanang wants and need. Kung need kaayo buhaton na nato nga mogasto gyud ta, pero kung want lang sus tigumon na kay sa panahon nga magluya-luya ta naagud tay makuot kay lisod kaayo nga magsaligtag anak labi nagminyo na wa gyud tay mahimo kay kanang uwaw sa atong bahin nga mangayo ta no. So mintras kaya pa hala paningkamot tamas ginhawa kay kanang naa may time nga mga human ang mga anak. So wala na kay gastuan. O imo gyud nang tigom, magpalit kag insurance, magpalit ka og kanang mga investment nga daghan na kaay karon, wala na sa among panahon. So maura gyud na akong ika-advise karon sa mga ginikanan nga kadako ang mga anak, hapit na mga human og eskwela. Share para sa inyong kaugalingon kay aron na agyud moy makuot kay ang kaning tawo ba dili man ni magpabilin nga kanang walay bation